mga teachers, bisan mga parents. Kabantay mo, nga lahi na ang mga bata karon og sa una. Saktong sa nano nga, dili maayo nga ikumpara nato ang sa una ug ang sa karon. Pero di magud nato malikayan na makita nga lahi na gid ang sa una ug sa karon. Kung sultihan ta mo, dili ni sala sa YouTube, dili ni sala sa internet, dili ni sala sa social media, dili gani ni sala sa COVID. Paminaw na ko mo ni ang kalainan sa una ug sa karon. Sa una, ang mga papa rin nagtrabaho. Na ang inahan sa balay. Gani, nagiuban nga ang ginikanan, ang ilang trabaho kay umaraman, naragid sila kuyog sa ilang mga anak pirmi. Kita sila pirmi silang anak, ug ang ilang anak, kita pirmi nila. Kaya karong panahon nga, ang mama ug papa naman nagtrabaho. Duha na, ang ginikanan puro nagtrabaho. Ang mga anak, makakita lang sa ilang ginikanan kung niuli na sa trabaho. Pero ang ilang contact time, gamay na lang kay pag uli sa trabaho sa ginikanan, kapoy naman. Kinsay kuyog doon sa mga anak. O ang una-una sa mga ginikanan, para nailingaw, lingaw ha. Aron nailingaw ilang mga anak. Ilang tagahan ng cellphone, ilang patanaw sa laptop or sa TV. Yeah. Pasagdaan nila sa YouTube, pasagdaan sa internet ng mga bata. Gani ang mga bata, may na kayo mo in English karon. Wa pa na ka-ispila, may na kayo mo in English. Nga, proud kayo mga ginikanan. Nga ilang anak, may kayo in English. Kabalo na sa pag-English. Pero, inigabutan na sa eskwelahan. Ako teacher mo ko. Itong mga bata nga may kayo in English, na wala nakaduwa sa ilang silingan, na wala kayo sila interaction sa ilang ginikanan, dili dali ka sinabot sa iyong classmate. Kay para na ako ha, ang bata nga wala na timan sa ginikanan, wala kabaw sa ang responsibilidad, wala kabaw sa ang respeto. Kaya ang ginikanan na mutudloan ang responsibility o discipline good. Ang YouTube, ang internet, basin na ay lesson makuha na pero kinahanglan pang guna-explain sa mga bata. Kaya kung sinakit sa mga bata, nagtuo silang sakto to. Mga na ilang gikopya ang language, di ba? Ilang gikopya ang sinudihan. Pero ang mga nakita nila sa YouTube, lahi na sa itudlo sa ginikanan. So, ang nagtudlo nila ang internet. Tugantanan ka sa internet, maayo. O mao ka na imong gusto nga kinaya nga makuha sa imong anak. Ambot lang ha, para na ako. Mas mahigid kung ang ginikanan may nihatag sa disiplina o sa pamatasan. Dili laing tao. Kaya kung dili na ito disiplinahon ng atong kagulingong anak, basin laing tao ang madisiplina nila.